nagpanday og mga tarima sa suysing kauban akong kaugalingon ug akong sarili. Okay. Mayong adlaw sa tanan, ako dai si Tonyo Kulira, nangandoy maging pulis. Karon panday na. Ubay-ubay day ka tarima ato ang tirahon karon guys, kay daghan jud ganing tarima diri no. Sawa kabalo o gusto makabalo, kag gis ang tarima ni. Ug di sayo day kog abante dayon nga basig manuhan pa ko ba daghan bay tao diri yung panday diri ano mo nang priority gud ta kay sayo man ta naabot. Ug mao ra dinhi atong gamit guys no, gabas, martilyo ug barati kabra. Ug di jud na mawala ang langsang diha. Kana tanan sa suysing na guys, wa jud tay gidala ja guys bisag isa. Ang dala nato atong kusog, atong pagka maldito, o pagkakaraang damang kabalo mo sa una na panday ta na ilado tang mason. What? Pero bilib ko sa sarili guys, sa unang panahon grade 2 pa ko, di jud ko kabalo panday. Gigamit ra nako karon kay dako naman ko na namo koy buot. Murag papel na ko ba na. Hala kabalo man day ko magunit og martilyo. What if ato ang testingan? What if atong i-try ang mga dapat nato na wala to nahibaw-an na gusto nato mahibaw-an karon. Makaingon na lang ko sa gimingaw ko sumbagay. Lamay kay mga itagubot pero gilikayan nako na kay gusto nako peace no war. Sa sige na ko ligot ani mga langsang dili na nagsiwil kay sa gabal man ni. Kana bitong focus na kay ka tapos matingala na lang gagkalit na. What happened myself? What are you doing here? Anong matingala ka ba? Anong gikurat ko nimo? Kumbaga sa Bisaya pa ba? Kanin laging focus kay ta makurat-kuratan na lang ta abi og kinsa pero atong yun na ani na makahuman tag daghan kay para daghan tag mahuman dako atong ma-income sa sinahog dukduk diri ba wa ko ibaw daghan na day ako napanday day mao day ako napanday ubay-ubay na po natay 14 o 15 ba na sa magpaspas lang gagliho ug wa kay laing buhaton kundi magpanday lang daghan jud ka mahuman dako imong income ug nakay pang bugas. Pero bisag unsa nimo ka veterano sa panday marukdukan gyapon nimo imong kamot or maipit ba na aron ug antos gyapon nato nino kay mao man tong gusto antos lang. Kana laging confident kay ka sa panday. Paminaw nimo na hawd na kay ka, kabalo na kay ka pero di jud malikayan guys na maipit atong mga kamot, atong mga tiil uban pang mga pwede na maipit mo na pag-amping jud mo ug di mo kabalo panday. Testing lang gud hantud makatuon mo, hantud ma-realize niyo na mali inyong gibuhat kay di man mo kabalo tos inyong testingan panuway mong dagko. Gago! Oras na to karon guys no, alas 11:48. So atong na panday pulo mo na diri pulo po na diri okay na pulo na 1, 2, 3, 4, 5, 6 so 6 sa 26 guys na natay 260 kay tag G's ba ng sa katarima no so kutob lang sa itong makaya guys ug kutob lang tala 5 karon or sayo ta manguli basta kay kung kaya na to atoy padayon og di na jud kaya stop ta hipos ta diri sa wala pa ko nagpanday nagunahon na jugog maayo unsay maayo buhaton mo panday ko na tagjis antarema or sa balay lang ko magdahigda magtulog-tulog way kwarta or pagpanday ko while ga vlog di ba so double purpose siya nakakwarta nako og naka-vlog nako nakoy pang-upload every day pero usahay good busy magos trabaho di na kita ka-focus aning vlog nato no pero night time na ganado ta mag-vlog napoy time dili o ganado ko mag-vlog tinuod lang gusto ko taga-adlaw gyud pero usahay magud stress na kaayo ko usahay pero giantos na nako ang tanan kay ingon pa sila laban lang alaksan. Time check guys 12:57 so nabuhat nato karon 10 20 30 35 na guys alas 12 maglauna na so maniud to sa takay paway sa takadali kaon huway nya balik ta bunal larga. A few minutes later Update ta guys sa wakas no 10, 20, 30, 40, 50 na ito nabuhat guys. Grabe. Piti guys. 50 times 10. Natay 500 guys. Ang oras ito karon alas 3 pa. Alas 3:50. So wala pa na human ang alas 5. Naapatay almost 1 hour. Or 1 hour lagi. So sa 1 hour guys. Atong testingan. Ug unsa magyud. Ug pila magyud ang atuang makonsume na tarima sa pagbuhat aning tarima na magamit para sa asol sa budiga. So tara guys, sabay ko ninyo, ug di mo sabay tanaw lang mo. Gago!
Ug ako na lang gipaspasan ang pag-play sa video kay aron makabalo mo og pila gyud atong nahuman sa sulod sa 1 ka oras. Pero ug basi gabalo ka mo panday, naay panday diri hiring tag G's ang sa katarima makabuhat kag 200 na kay 2,000. Pero ang pangutanan nako ba kaya ka nimo? Basi guba imo i-file nya pat kaatig lang kag okay na siya, apil na sa bilang pero himan-himan day guba dito day dili na pwede diri sa mong strategy kay bawat lihok na mo diri trabahong patas jud niya mo diri kay moyong kag goods na siya nya pag sud sa budiga guba ang madaot ana ako kay ako may napasod nimo wa kay buot wa nga gan damay ka nang nako. Time check guys, 4:58 atong oras sa hapon. So nakabuhat tag napulo sa 1 ka oras. So napulo lagi kaya guys. So karon guys, asing ko na manghipos sa ta. Karon ato na naghipos diri kay para tadtod pahuway ta. Muli din ta. No, mo na yung mga kan guys. So ang mga gipangahoyan na kahoy, kuyawan no. Gipangahoyan na kahoy. So mo na guys, kita niya guys. 10, 20, 30, 40, 50, 60 guys. 60 bucks. Nagsugod ko mga alas 8:30 ba, tama ba? Tapos ni break ko mga alas 9:40. Ni balik ko mga alas 10:40. Okay, na ko gilakaw. Unya ni break na po ko alauna sirado. Tapos ni balik ko alauna 40. Unya alauna 40 ni break ko alas 3:33. Ni balik ko alas 3:50. Ya, karon guys, so pagbalik na ko mao na ni 60 ka tarayma na guys itong nabuhat karon. Sa sulod sa 8 hours guys, maro gyud to itong nabuhat no, 60 ka tarima guys. I-times na to sa 10, nata 600. So ang minimum namo is 506. Medyo dollars ang diferensya. Ang nakuan lang sa trabaho nako na regular gyud trabaho as a picker. Normal lang siya, dili kay hago. Pero kaning mga panday na mga tiguwang, kita batan ba man ta kaya pa nato. Pero kanang tiguwang na ba niya magmanay panday niya. Inadlawan na nimo 450. So dili jud lalim ang panday sa tinuod lang no, kay kanang panday natural skill gyud na sa mga tiguwang. Kaya ang tiguwang wala hili kundi magpanday na lang. Mo ganing pagpanday na lang mo kay aron makakwarta mo, easy money ra kayong panday pero kapoy lang kaayo kay nadugdukan ang kamot. Ug daghang salamat sa nagtanaw sa video, daghang salamat kay sa tanan, grabe. Di na ko mabilang nga akong salamat sa inyo, grabe. Dako akong pasalamat kay tungod ninyo. Kad gibuhat na ako ni bay, tinuod lang. Gituyo na kung dok-dok akong kamot kay para lang mapansin akong kamot kay nagumbag ay dugo na mao na man akong ginabuhi karon na. Salamat, Dok.